Mahjong buntag si Dr. kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan live kakisi-kisi na sa Facebook, na sa YouTube. Kung gusto good mo og kanang lengthy kanang katibuokan sa ako pag-istorya og mga sakit mahigala. Adto mo sa YouTube. Kay pwede nyo balik-balikon. Butang na pangitaa lang sa YouTube nga Edward Kagapi lang nga channel, Edward Kagapi channel o Edward Kagapi lang gisuat nimo, makita ninyo ang kabuuhan sa akong ginaistorya. So karong buntaga mahigala magistorya kog bukol sa liog. Lami kay itong istorya namong nung bagsoy ganiya kay pangpagahi man. Pero kapila na ba kung nagistorya pangpagahi mahigala orag suol na kay sumol na. Sunod na mga manong kanang mahilig kay mga muminaw sa mga pagbahi, sunod na pod. So unsa nang bukol sa liog mahigala? Ang bukol sa liog dili lang kay goiter. Permi gyud mo makadungog nga naibukol sa liog goiter. Bukol sa liog goiter. Dili in taon mahigala. Na ay daghang mga sakit sa liog nga simptomas sa generalized nga problem. Ang say pasabot ana, maapil ang utok, maapil ang baga, maapil ang atay, maapil ang kabukugan. Mao na siya nga extensive kay ang iyang involvement sa katibukan sa lawas. Kay ang bukol sa liog mahigala, kadaghanan sa inyo baliwalaon man. Dili ganin ninyo pasagdan ninyo sa mudako kung sabay may tabuan na pasagdan gid ninyo gid. Kung moadto mo sa akong medical nga Facebook, facebook.com/edkagape. Amo na siya ang medical Facebook na ko mahigala. facebook.com/edkagape. Na ay picture dito sa babae nga sakadako sa bukol sa iyang liog mahigala. Moingon gyud mo Santa Cruz Digos ngano man gipadako man imong ingana day. Mao na siya problema kay kadaghanan sa inyo basta na ibukol sa liog maghuna-una na naggoiter in taon mga higala. Dili na minor na siya nga problema sa liog. Ang una gyung himuon unta kung naibukol sa liog mga higala, fine needle aspiration biopsy kani ba i-biopsy. Tusukon lang gud ya. Susukon, suyupon ang katong unod sa sulod, unya ipadala sa laboratory. Kay kana siya may baw-an nimo kung cancer ba o dili. Unsa gyud unang purpose ngano nga mapakonsulta mo kung naay bukol sa liog. Ang unang gyud ang primary reason ana may gala para may baw-an nga dili ba cancer o cancer. Dili tungod kay goiter mga ingana. Ang una gyud purpose ngano nga magpakonsulta gyud mo doktor kay kanang bukol sa liog pwede siya maging cancer. Cancer of the thyroid, esophageal cancer, cancer sa mga kanang mga kaunuran diri sa atong liog, isa pa gyud sa or metastatic o sa Bisaya sa metastatic kanang ang tumor, ang original tumor niya tuwa sa iyang baga, tuwa sa iyang tutoy, tuwa sa iyang atay. Mao bitaw na siya nga kung naamoy bukol sa liog, ayaw gyud in taon ninyo pasagdi. Kay dili na siya isa lang ang sakit makita ninyo mahigala. Dili na daghan gyud kay gyud. Ultimo ang leukemia. Abi ba ninyo nga ang leukemia, ang unang simptomas nga mogawa sa leukemia, kung lymphoblastic leukemia ra baging taon or lymphoma, dili siya sa bukog nga magpasa-pasa, sa panit nga magpasa-pasa, dali kayo magdugo, mga dili na siya manong. Ang kadaghanan mga lusay-lusay diri sa liog ba. Kung dili mo examine ang imong doktor sa imong liog, babay. Dili gina siya masakpan. Kay usually good ang bata magsigilag kalintura. Di man pod pwede madengge kang dengue 39 degrees man ang kalintura. Samantalang sa lymphoma or lymphoblastic leukemia, ang mogawas mga manang
magkalinturan na siya gamay. Slight lang yung ang iyang fever, 38. Usay ganit 37.8, mga ingana lang ba. Wala si laing symptom. Pag maabot na yun ang magpasa-pasa na siya, maglagom-lagom na siya, ay usually terminal stage na mga manong. So, unsay buhaton, unsay mga senyales nga unsang klase ang kanang imong bukol sa liog. Unsa man na siya? Ang una, location. Pag ang location may gala sa bukol sa liog, nasa tubang, paminaw mo, pag nasa tubang sa imong liog, ang bukol, igo ragyod in taon ka mulunok, tulon. Pag tulonin mo na kanang bukulan na dili mo lihok, ayay, dili na siya goiter. Pag di mo lihok tulon ragod mo may gala, tulon mo karon. Tulon mo. Pag tulon ninyo na bukol mo gawas, o kung iba, kanang nalay niya mo sikad sa imong kamot, nga nagduot diri sa imong liog, muna gitawag ninyo ba nga, internal, kanang, sabay, Bisaya, laing yung ginasulti, permi nga, tos ilalong ba, ang bukol, pero sa tinuod, thyroid goiter gina siya. Okay? So, una na siya nga symptom, nga kanang bukula, thyroid na siya. Kung di siya mulihok, lahi na siya. Lahi na siya nga tumor, lahi na siya nga bukol. Kana siya, naay posibilidad nga isa pod ka cyst nga gitawag hypoglossal duct cyst. Unsa man ang kabawa ng hypoglossal duct cyst. Kanang hypoglossal duct cyst, mga manang, konektado na dito sa imong dila. Kung sa bata pa, gikan sa iyang likod sa iyang dila, paingon dili sa iyang ibabaw sa Adam's apple, na ay kanal na bilin. Kanal ba kanal? Sa pagtubo sa baby, sa bata, hangtod nagtigulang siya, katong mga kanal, wala na sarado. So, congenital defect. Ang tawag sa hypoglossal duct cyst. Karon, kundi sa mulihok pagtulon, inyo siyang i-extend ang inyong dila, igawas ang inyong dila, igawas ninyo. Pag igawas ninyo inyong dila, katong bukol diri sa ibabaw sa Adam's apple, mulihok, hypoglossal duct cyst na siya. Usaon man na siya mga manong, kinahanglan kuhaon yun na siya. Ngano? Kana manggong hypoglossal duct cyst, pag ma-infected, diretso na siya diri sa imong makita ninyo diri nga gahi sakit. Sakit. Kana siya, pag ma-infected na siya, maging abscess, mo po na makabara sa pagginhawa sa bata. Unya kay pero may upper respiratory tract infection ang bata, di nagi potential nga mag-infected ang hypoglossal duct cyst. Ang the best gid nga pag-opera ana bata pa, mga 12, 14 years old kay para dali na kay siya kuhaon mga higala. Kay igo ra man nimo abrihan gamay diri sa ibabaw sa Adam's apple, pag ana nimo abri nimo gamay ato ana. Ang importante lang nga makuha tong iyang kanal gikan diri sa gawas diri sa imong liog paingon dito sa imong dila. Mao lagi ni nga isa lang na sa ikaduha lang ng problema mga bukol sa liog may gala. Nay uban nay makagunit og bukol diri sa ilalom sa apapangig ba. Gunitin ninyo ng inyong apapangig. Karon guniti. Kana kung naibukol ninyo magunitan diha dool gyud sa inyong siwang, di? Pag nakita ninyong bukol diha, kana siya dili na siya ayaw mo kadlok kay kana siya lusay lang na siya. Kanang lusay mga manang gawas sila labaw na gyud nay guba imong mga ngipon. Nay mga guba nga ngipon. Isa gyud na siya sa sinyalis nga naghimo siya og nana o nag-abscess, naghimo siya og nana sa ilalom sa ngipon. Karon, maingon mo, Dok, saan man na siya? Ibuton ang ngipon. Ibuton ang ngipon. Kay kung ibuton ninyo ang ngipon nga bulok, kato siya magawas ang nana dito sa sulod sa baba. Dili na kinahanglan mag-opera diri sa ilalom sa apapangig. Okay. Ikatulong na siya. Ang ikaupat yun nga pinakakuyaw may gala kung makagunit mo bukol diri sa kilid sa inyong liog.
kilid. Ha? Gunitin na guna inyong kilid sa liog, gunitin ninyo. Naay dako kayong mulingi mo sa wala, mulingi mo sa wala, naay magunitan ninyong muscle diya sa kilid gikan sa inyong dalunggan paingon dito sa inyong clavicle. Sabay Bisayas, clavicle oy. Basta na sa kilid diya, kana siya mo nang mo nang isang kamuscle, anterior sternocleidomastoid muscle. Sternocleidomastoid muscle. Kana siya, importante kana siya nga muscle noy. Noy? Kana siya noy. O tanaw, lingi sa wala gyud. Makita nimo nang muscle gyud, makita nimo diri sa kilid gikan sa imong dalungan paingon dito sa imong clavicle. Sternocleidomastoid muscle. Kana siya nga muscle noy. Very important gyud na kanay sa doktor. Nga naman na siya. Kay kung sa ibabaw o sa atubang ang sternocleidomastoid muscle nga bukol, ang tawag ana possible esophageal cancer. Patay. Ha? Sa location pa lang noy, sa location pa lang kay balo na ang surgeon nga, uy, in town. Ha? Ang bukol gikan sa iyang esophagus, agianan sa pagkaon. Esophageal cancer. So, atubang sa sternocleidomastoid muscle. Lisod kay litokon pero magbalik-balik ko ninyo sa YouTube ni siya, maka-memorize mo sternocleidomastoid muscle. Atubang gani ana bukol esophageal tumor na siya noy. Ang pasabot sa esophageal tumor, ang tumor gikan sa esophagus. Unsa man esophagus? Kaagianan sa pagkaon. Okay. Biopsy lang gyapon. Di man gyud kakibalo unsa na siya. And ang operasyon ana loy, pinaka-importante nga sayo pagyud kayo. Ngano man? Maldito man ang esophageal cancer noy. Pertig yung balituha ana. Ngano? Pagbutubo siya sa esophagus, dili siya motubo dito sa pagawas, motubo siya pasulod. So, pagtulon ninyo, di man muagi ang pagkaon mubara ba? Dili sa inyong tutulan. Ayay. Nanay katubo ana. And the only way makita na siya is esophagogram. Dili ultrasound, dili CT scan, dili unsa pa daw inyong himuon. Esophagogram. O apil na siya sa upper GI series. Palunukon mo og dye kanang murag gatas, x-rayhan at the same time makita gyud ang bukol ba. Kung gusto niyo mahal-mahal, endoscopy siyempre 35,000. Ang samantalang esophagogram is only 3,000. Mo na diferensya no Diha gid ninyo makita kung inyong doktor magpasagad lang kay mayong CT scan o endoscopy. Unya, may ba mo anak mo ni Bill Gates? Kundi ba, pag umangko ni Pacquiao, kaya? Dili, tao, mga igala. So, ang importante, ma-recognize ninyo nga naibukol sa tubang. Gunitan ninyo na inyong liog. Gunitan. Basig unsa lang gud kanang nagtanaw gud mo TV, gunit-gunitan na inyong liog, basig naibukol. Okay? So, kung atubang sternocleidomastoid muscle, esophageal tumor, possible cancer. Kung nagtungtong sa sternocleidomastoid muscle, kamong bag-o lang naminaw, muscle na lingi sa wala. Kanang yung tudog yung nalingi sa wala. Nya magunitan ninyo mo nang na muscle nga gikan sa imong dalunggan sa ubos paingon dito sa imong clavicle. Ana siya, munang sternocleidomastoid muscle. Marker na siya may gala nga makaibalo na dahil ng surgeon nga asa gikan ang tumor. Okay. Pag nagtungtong sa ibabaw sa sternocleidomastoid muscle, kana siya noy pakadakong problema noy. Ngano man ang tumor nagtubo dito sa ugat mismo. So nakadungog na mo. Kadungog na ba mo og kanang tumor nga nagtubo sa ugat? Basig karon pa, kay karon pa man ko nag-istorya ani may gala.
Ha? Kaning bukol nga sa ibabaw sternocleidomastoid muscle is always tawag carotid tumor. Patay. Unsa naman po na dok? Unsa nang kabawa na dok? Carotid is a big artery. Ugat nga nagdala sa dugo gikan sa kasing-kasing paingon sa inyong utok. Patay. Ka-complicated ba na magdoktor sa tinuod mahigala? Kung namayabas ang imong doktor sa pag-medical school, palpak na siya sa clinical diagnosis. Palpak yun na siya yun. Sa first year pa lang mga manang, kung namayaba sila atong first year medicine niya, wala. Gihibaw-an na siya. So, nagtungtong ang tumor dito sa sternocleidomastoid muscle. Nagtungtong siya. Sus, carotid tumor. Paggunit nimo mga manang, paggunit nimo atang tumor nga gahi na gahi nga murag bugon. Paggunit nimo kay mo pulsuman. Blug. Ay. Definitive kay ang diagnosis ng carotid tumor. Sa unang panahon, mga 1980s, hangtod 1990, wag taon may nagagamit og CT scan ba? Kamot. Paggunit walang hibaw na carotid tumor. Ang pinakadakong problema noy kay ang operasyon sa carotid tumor o tumor o bugon sa ugat nga paingon sa utok nga naa sa inyong liog, ang operasyon in taon noy, ang komplikasyon perting paita. Nga naman, may stroke ka ba? Kadaghan mamatay. So, mangutana mo, Dok, daghan ka nakitang tao na daghan kayo noy? Daghan na ako nakita nga mangko na lang ko. Maingon na lang ko, hahay. Kaya kung operahan siya, kambyuhan o bagong tubo nga ugat. Gikan sumpayon ang ugat paingon dito sa iyang utok. Sumpay na nimo. 8 hours ang operasyon ana ba? Kung operahan diri sa private hospitals, gasto siguro mga 2 million ba. Muna kung makita nako, maingon man ko sa tigulang o maingon ko sa pasyente nung kuha kay milyones ani wa. Batay mahimo ani. Mao gini siya ang sitwasyon. Nya ang problema noy kay di man dayon mamatay ang pasyente. Magsakit-sakit ang ulo. Musakit ang ulo, musakit ang iyang liog, unya magmalipong siya kay wala may supply sa dugo dito sa utok ba tungod sa carotid tumor. Pag panahon nga kaunon sa cancer ang katong ugat, kaunon niya. Pagkaon niya na buto, di kabot sa ospital. Patay gyud. Mao na siya ang tumor na nagtungtong sa sternocleidomastoid muscle. Kung wala pag yun mo ka-memorize ng sternocleidomastoid muscle, sige, balik-balik ka. Kaya di yun mo ka-memorize ani. Ang medical student, kinahanglan siya pila siya katuig magbalik-balik na sternocleidomastoid muscle para ma-memorize lang niya. Okay. Pag naibugon, naa sa likod sa sternocleidomastoid muscle, sternocleidomastoid muscle sa likod niya. Pag naibugon, naibukol, unsa man in tao na do, kana siya sinyalis nga naa kay TB. Ay. Mangutana mo. Naka-diagnose day kag TB dok nga walay chest x-ray sa tinuod may gala ba? Sa pag-eskwela nako, na-assign ko sa San Lazaro, katunga sa mga pasyente, why x-ray? Walay x-ray. Physical examination lang, stethoscope lagi gamit, Ay, maingon gyud nga 1980 pa man in taon tong mga manong. So dili kayo mahal kayo ng chest x-ray. Physical examination ang among himuon para maka-diagnosis og PTB. Unya kaning sa likod sa sternocleidomastoid muscle, mao nang mga lusay nga mo positive, mugahi, mudako kung naay TB. Ay. Sige, gunit. Bunitin yung liog. Ayaw nung panggunit og liog, silingan. Oy, kamo lang.
Gunitin na lang yung liog kung naibukol dito sa likod sa sternocleidomastoid muscle. Sa ubos, sa base sa inyong liog. Gunitin niyo kung naibukol diha noy, kung naibabaw, TB. Pag mag-ubos diri sa base, diri na sa inyong abaga ang bukol, ay. Ha? Duha na siya ka cancer nga ma-detect ninyo noy. Cancer of the lungs, cancer of the breast. Di tulo pa gidi ay. Cancer of the stomach. Ay. Ha? So, clinical pa ni mga manang. Wala pa ko'y laboratory gihimo. Unsa may gina-emphasize na ko sa inyo diri? Karong buntaga. Daghang mga sakit nga ma-diagnose sa physical examination, walay laboratory. So, kamo ra ba magbuot-buot mong adtog laboratory magpa-examine tanan unsa ba nga na gausik-usik ra gyud mo og kwarta ninyo. Labaw mayo ra bag mga milyonaryo mo. Magkakwarta lang gamay, magpa-annual physical examination may walay examination sa doktor. Kung magpa-examine maghapon sa doktor, di man eksaminon. Igo ra man kuha og blood pressure niya matamatahon. Ay tuay. Wala gyapon. Ang annual physical examination nga ginahimo sa una may gala 1980s to 1990s na si protocol. Ang pasabot anang protocol ba? Ang eksaminon ka gikan sa imong mata, paingon dito sa imong itlog ba kung sa lalaki. So kani akong ginaingon nga mabukol sa liog, dili makita sa laboratory mga manong. Dili makita na siya. Gunit ang sa doktor ang maka-diagnose. Unya kay daghan man kay mga sakit dili sa liog nga magunitan nimo nga maka-diagnose sa ubang sakit sa imong lawas. Daghan, pertig yung daghan na gyud. Kato, example lang to. Cancer of the breast, cancer of the lungs, cancer of the liver, cancer of the stomach. In town, magunitan diri sa inyong abaga. Cancer of the throat, cancer of the esophagus, naa diri sa inyong liog. Ang goiter noy, isa lang na siya sa problema sa liog. Isa ra gyud na siya. Pero kung cancer of the thyroid, ang kanang iyong ginatawag nga goiter, cancer of the thyroid, maldito kayo na noy. Kay within 2 years, nag-cancer to imong thyroid, no? Within 2 years, tuwa na sa utok ba? Nag-spread na. So, unsa man yung tabo nimo? Ma-diagnose din ka sa doktor nga wala kay balo, stroke, DDI, nikatag na ang cancer sa thyroid, yadto na sa iyang utok. Metastatic tumor of the brain, pastilan. Unya ang tambal ba in taon. Operahan lang yun, tanggalon lang yun tong goiter, para di na makakatag. Daghang kaayong mga cancer of the stomach, mahigala, na dili masakpan. CT scan, kapila na ko nga CT scan, di yun makita ang tumor sa stomach. Nga naman, kay linitis plastic ka man na siya. Unsa man ang kabawa ng linitis plastic ka, noy, adok. Kana nung ang cancer, dili tumor, dili bugon, kundi ang panit sa tumol, na maga lang, nya di man na makita CT scan ba. Cancer na ang magunitan lang nimong symptom kay bugon diri sa inyong base sa inyong liog, pastila, no? Mao na siya, mao nang daghang kay misdiagnose ba. Di man gid eksaminon. Mao na siya. So, unsay mensahe na akong ginasulti karong buntagan, oy, mga manang. Ang inyong liog, mao na siya ang beacon. Kung sa Bisaya pa, patay nung bagsoy, unsay beacon sa Bisaya nung bagsoy. Mura na siya og kanang tower light. Tower light na lang. Nga bisag unsa kalayo makita gyud nimong light sa tower ba. Kung sa kanang lighthouse pa, lighthouse. Unsay Bisaya sa beacon, oy, beacon.
Dili nang bikon nga kanang karning baboy ha. Ha? Kanang murag sinyalis na siya mga manong mga manang nga layo pa kayo makibalo ka nga naay problema sa imong lawas kaning liog. Ha? Ang liog. Baw si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.